ocean view. Naligo mi, taog kayo ron. Hey, hey. Oh, kabalo na mag-swim si Lily? Kabalo na mag-swim? Yes, Mimi. Uy, Napandot. ano si Kuano? Kuya, ito ka na busog. Wala ko, ikab ka. Oh, di mama dali. Go! Ano lasa nila? Sige, floating ha? Ay, sakit man sa ay. Ang dali. Sa kalikod lagi sa. Si Loki, nag-swim si Loki. Ayun, katubang sa init, patalikod. Yeah, direct sa balik. Floating the beach. On, taking your Paano daw pila ang bangka? Nataan na daw, pila ang bangka. Eh, naansan na ka ng... Sakay tagbangka. Okay, kaya yung life vest mo ba? Ah. Sakay ta na bangka lang. Sakay may bangka. Na may life jacket. Oh. Pila ka tong floating boat nila. Tapos like ano bangka dito, bangka nandun. Dito sa Laton kay Degre bangka. Pre ang bangka gigasolinahan lang. Sakay kami ng bangka. Bangka dito. Sige, float. Ano Yan. na si Kik? Ay, Kik. Sabi na ko ng kabuka. Saan? Ano man? Ha, Papa? Nag-eat si Papa. Uy, nag-eat pa man si Papa. Si Oh. Papa. Mag-swim man sila ron. Kapoy ka na giant masa. Ha? 40. Pila day makasulod sa kuan. Ang ikot, ako nagkod, nangmatanan ako. Sige, sakay ta. 40 ang isa? Sige, bata, pila ba? Sakay 40 daw isa. Sakay mo. Mura na bayaran, dili na abangan ng kuwan. Hindi naman siguro, makakuha naman siguro sila. Hindi na bangka. Okay, wala tayo may libre. Sige, manakay ta. Ako dinira ko. Nanakay ang bangka. We are here now in the boat. We are here in Thailand. Thailand ko nung ay Loke. sa Bali, Indonesia. Sir, dahil lang ka sir, kapit sir. At ka na. Sana, kulas, unsan eh? Unsan eh?
Makita na tag fish. Na yung fish ay lalim. Nag-torme. Finding Memo. Ji, maigo ka sa iyang kilid. Isubog isa. Kakit ni Lily, ay. Wala si Uwa. Wala kang upan si Uwa. Luway kay si Uwa. Wala kang upan. Okay. Siyay. Hey! Lily. Wow. Nala ko po na yung floating ko ano, cottage. Dila po na. Aw. Dili na parintahan. Dili na parintahan. Aw. Nice kayo. Ay, katuman yung may function, no? Tayo nag-tent ay, tayo nagkuhan. Overnight din. Lucky, scared ka? Ha? Yes, scared daw siya. Hadlok daw si Lucky. Hadlok. Nag-construct, magwan pa ay magpatag pa. Pero na naman dahil napalit na yun.
Bye.